higala, kumusta ang maayong gabi kanyo tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon og silimbahon mahigugmao na mga Dios nga naa ka sa trono sa itasan sa mga langit. Sa gihapon kami nagpasalamat nga aduna pay kahigayunan nga padayon hangtod karon nga ikasabod sa kahanginan ang mga binhi sa kamatuoran. Panalangini kini nga programa Ginoo, panalangini kini nga istasyon nga unta mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot ngadto sa kahayag sa kamatuoran sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Panalangini ang mga tawo nga mga nagapaminaw nga unta matandog ang ilang mga hunahuna ug kasing-kasing ug sila imong pagakabigon nga makaduol aron mga lagad dinha kanimo. Daghang salamat Ginoo nga imong patalinghugan ang among mga pag-ampo. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, ana gyud kuya, banati gyud ang pagpasabot sa pulong sa Ginoo dinha sa kanginan kuya, kay hapit na gyud maupos sama sa sigarilyo ang higayon sa pagsultis pulong sa Ginoo. Panglutuson na gani unya ang magdala sa pulong sa kamatuoran. Ni anang panahon na musira na pod ang adlaw sa kaluwasan, wa nay magwali, wa na poy higayon ang tao nga maluwas kay sira naman ang kaluwasan. Salamat sa pagbasa kuya. Okay. Salamat pod no. Sakto na ang imong analysis. Okay. Maayo jud unta jud ni ana sir. Kung kana bang mga tao nga duna pod sila'y basihan sa Biblia, makigdil pod unta na sa inyo kay aron pod nga mailhan gyud ang tinuod. Okay, ang tinuod pagasulti dili man ni ingon nga kuan pinaagi imong gisabot makigdil personal makigistorya. Paminaw lang mo sa atong hisgutan dinhis kahanginan. Kung mahimo magtinil mog Biblia ug wa mo'y Biblia diha ug nagkinahanglan mo, la sige di apay gamay gyud kaing habilin na lang Biblia. Unya ipadana mo di des inyo, text lang mo pahibaw mo. Kay aron inyong malandi kay unang-una kung mapaagi gud aning kuan kananaa nga inunta sharing, mas labing maayo. Pero kinsa man na pod sila nga okay ra sa sharing, muli kay pamanggani makig-sharing na noon. Unya, kung iagi pog debate, daghan na gyung nang hagad diris amog debate, muhatag og tema nga mao'y debatihan, pero sa diha nga amo nang dawaton ug uyunan, mukalit ramon pog bahag ang ikog. Pila na gud diri ang kuan kanini nga standby diri di ang mga tema ani na standby ning mga tawo nang hagad og debate, pero wa kumawad ig paglaom nga mahitabo gani nga matandog ning ilang garbo, ila ning balikan ang ilang tema nga wa na gyud nila diri ari kay
natural magpaabot ko diri sa Bugo kay dili man na diretso pirmahan man na daan magsabot mi. Okay, ni apatay basahon. Okay. Sir, pangutana ni. So, dili lang usa tanong kay ni ay pangutana na nga atong napasaligan na tiksan. Andinhi magus atoa na ay mga pangutana nga magkasabay-sabay og gabot. Kunya din higud sa atong programa, usar gina ka pangutana, usay tagsara ginang mahimong duha. Kanana ang usar gina ka pangutana ang atong mapasabot anang gabiuna inangano tungod kay among gipaninguha nga kung mahimo masinsilyo gyud nga mapasabot og tarong kay naa man sagoy mga bata pa nga naminaw sad sa ato nga programa. So kamo dihang mga naminaw pod, muhangyo ra pod mis inyo. Dili man siguro sayop ning among paghangyo tungod kay mao man ni proseso tong programa. Pag huna-huna kuno mo be og unsay inyong ipangutana unya ipadala diri kay aron nga ato na nga matagaan sad og panahon nya. Di mo malipay nga makatabang mo sa kadaghanan kay daghamang nagsunod nga naminaw ning atong programa, no? Labi na gid dunay mga radyo ang uban ana pod sa Facebook, no? Mo kuan sila, mo tan-aw sila pero daghan gyud ang nagaminaw aning atong programa pinaagi lang og radyo. Okay, last text nga akong basahon. Okay, Kuya John, muhangyo mi sa imo nga og mahimo makabisita ka diri sa amo ingon ni tatay. Okay, kon ha, wala man sa ni kog lugar unsa ning dapitan ni kinsa ni dili usa na ako ni i-delete ni niya kanang mga 9 or 9:20 ingon ana tiksi ko kay naa na ko sa balay ana kanang nakakuan ako nakaabot nako. Okay, salamat. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong matan-aw usa ang atong monitor diha aron makahibaw ta og diining dapita ang atong mga pinalangga nga mga viewers nagagikan ning dapita kining lugar. Okay, Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi ino sa tanan natong mga listener, atong tanan nga mga viewers kutob sa naabot karong gabiuna sa ato nga broadcast. Kinasikasing mo na mo higalang gina-welcome sa ato nga tulumanon karon sa Jesus is our hope. Sa gihapon alang sa atong mga viewers o mga followers sa ato nga programa, palihog atong i-share mga higala ang ato nga program para nga daghan ang mga tao nga makakita, makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, atong na-welcome no, nya pwede mo makasend og mga mensahe namo diri ni Brother John sa among mga number nga among gipahibaw nga na ninyo na amoy mga importante kayong pangutana o niya na amoy mga greetings ba kaha or mga anniversaries ba, about anniversaries, so ay padala na dihigala aron ato nang mabasa din sa atong tulumanon o niya sa gihapon atangin ninyo ang atong time sa pagpanubag sa pangutana kay kalipay sa namo higala nga dunay participation gikan ninyo na amoy dugang tubag so mahimo nga mutampo mo mga higala. Okay, di ta maglangay adto ta mga higala sa pagtagad no sa mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. So panahon na makapadala mong mensahe mga higala ato nang basahon. Niya si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa tanang mga kaigsuonan nga makanunayong naminaw og nag-view karon. God bless sa tanan. So may isang gabi nimo diha Brother Ronilo. May gabi nimo diha Brother Ronilo sa Saudi Arabia. God bless ninyong tanan diha. Okay, ni asad si Brother Rufino Moreno. Sige hapon nag-send siya og mga heart og mga kamot nga nag-pray. So thank you Salamat Brother Rufino. Ani asad si Eddie Layos. Good PM Kuya Livy og Kuya John og sa tanan nga naminaw nga mga kaigsuonan
God bless. So good evening Brother Edie. Murag sa kuani sa Madridejos. O niya po si Chari de la Cruz Nugas. So atong yapon yung pagumangkod sa mabuli. Maayong gabi na usab kaninyo Angkol o Brother John. Naminaw na usab kami diri sa inyong programa. Salamat. Nag-send sila og heart o kamot nga nag-pray. So thank you kay Salamat, Day. salamat. Aniya ato sa ning puli-pulihon nagtanaw higala ato ning dalikatan paglantaw ang pikas nga screen ato ning tan-awon ang mga nag-like sa ato nga programa niya si Brother Rufino Moreno niya si Brother Elmodam Flores Ay gabi, Anya. Brother Mudam. Arita sa mga nag-send og heart sa ato nga programa nagpasabot nga nag-love sila sa ato nga program niya si John Michael Senko, Ronilo Itang, Edwin Iscario, Ronaldo V. Bragat, niya pod si Sister Ann Kaumiran, Nuni Hani Monterde Punay, ato pong nakita si Brother Glenn Tormis. So mayong gabi ini mo, Brother Glenn, nakakaroon diya sa Kanagahan. Anya niya po si Brother Nurlan Pagal sa Anapug o si Chari de la Cruz Nugas. So salamat day sa inyong pagtanaw diya, no? Pagsunod kanunay sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Anya ato ning balikan pagtanaw ang pikas niya si Miliod sa Silasol. Good eve sa Kapaglaom. Watching from Kampurog, Vilyaba, Leyte. Okay, mayong gabi sa tanang taga Kampurog nga naminaw karon sa ato nga tulumanon. O niya po si Gloria Ferrer sa Canada. Good EM, Brad John, Brad Libby, always watching from Canada. Okay, buntag pa ron diha sa inyo sislo, no? Salamat kaayo. Niya gabiin naman diri sa ato as Pilipinas. Kumusta lang mo diha ni Brother Naftali? Kamu opposite po ng ilang time dito. Yes. Adlaw din sa ato to sila gabi. Oh, gabi sa ato sa ila adlaw, sa ato gabi sa ato sa ila pud adlaw. Sa ila ro dito buntag sayo or kadlawon ba? Or buntag sayo may adlaw na. So, ato ta sa pagpadayon sunahan, ato laning pangbasahon niya higala ang inyong mga mensahe nga mosulod dinhi o uban pa nga mga nag-like o nag-heart. Ato niya nang basahon, niya ato sang ihatag ang panahon ni Brother John, ato sang tagdon ang pangutana karong gabi na. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libe. Ato ning tagaan ni og pansin kay kanana ang Brother Ruli, no? Surig yung kaayo nga doon na kay mga text nga wa na ko ma-reply unya abot na ko ron sa balay bahalag di ka maka-reply basta nga na-replyan nako ang imong mga text kay dili magud sa tanang oras nga makabuylo ta sa cellphone kay naa magud tay mga obligasyon natay buluhaton. Brother Rolly, ha? Okay, salamat kaayo. Mao ni ang imuhang gikuan na Pastor, bag-o pa kong nagsusi, unsa man di ay ni ang inyong pundok, pagtuluuhan man di ay ni sa yawa. Unang Timoteo 4:1 ngadto sa 5. Okay. Akong balikan ha, Pastor. Rolly ni. Bag-o pa kong nagsusi, unsa man di ay ning inyong pundok, pagtuluuhan di ay ni sa yawa. Unang Timoteo 4:1 ngadto 5. Okay, dagang salamat kayo Brother Rolly ha sa imuhang gitext dire. Pero wa lang ko kaybaw og sa unsa nga pagsusi ang imuhang gibasihan. Nagsusi ba ka dinhi sa atong programa o nagsusi ba ka sa Biblia o naa ba ka tao nga nakasabot nimo nga mag-Bible study. So mauni karon ang buot na kong pakisayran unya sa imo igabot na ko sa balay og nagmata pa ka magkuan ta kanana ang magkumbo-kumbo ta or mag-text ta ha. Okay,
Mahitungod ni ining naunang Timoteo 4:1 ngadto sa 5, Brother Rolly, dili ni bag-o para sa amo. Daghan na kaayong panahon na abot ni diri sa atong programa didto pata sa EM. Hangtod na lang dinhi sa FM. No kadaghan na ni mahitabo nga nahitabo na maabot ni diri sa ato. Unya sa mga taong ingnon ta nagsupak sa gitawag og dietary law kanang balaod sa pagkaon. Sa mga tao o sa mga pundok nga nagsupak sa dietary law, nagsupak sa balaod sa pagkaon, mao gini ang pinakapaborito nga bersikulo, mga teksto nga ilang ibato ug ilang ilabay sa mga Seventh-day Adventist ug maunay paborito nga teksto nga ipapahumok nila sa huna-huna sa uban nga lagi ipakaon na ang tanan. Ug unsa may inyo dinha nga doktrina, ug unsa may inyong pagtulunan, ug unsa may inyong pagtuo, wala minang hilabot, kami diri igo ra nga nagpasabot. Base sa among gikasulti sa makadaghan ng panahon ug higayon, nga kini nga programa based on the Bible ni. So tuguti lang nga ang mga butang diri nga among hisgutan atong ibase sa Biblia. Total Biblia man ni. Ug unya mahitungod ni anang mga bahina, no? Sa nang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 5 ato kunoning basahon. Brother Ruli, hinaot gyud nga walay sabod sa imong dalunggan karon, ha? Ang imong pagpaminaw ug unya mas labing maayo nga mag-text ka diri, magpadala kag laing pangutana ug kinsa man na ang nahimo nimong kauban sa pagsusi kay kabag-o lang kong nagsusi. Wa ko kahibaw unsay basihan nimo sa pagsusi. Nagsusi ka ba nga nagbasa kas Biblia? Nagsusi ka ba pinaagis pagpaminaw sa ato nga programa? Or nagsusi ka ba kay dunay tao nga nag-Bible studies imo unya kining bersikuluha maoy gihatag sa imo? Ngano bag-o pa kong nagsusi. So posible gyud nga kining puntuha dunay tao gyud nga naghatag sa imo aning bersikulo, ha. So gigamit nila ni aron kunuhay ibato, iatake, ilabay sa mga Seventh-day Adventist. Pero wa mabato, wa maatake, wa pod malabay. Ninila diri sa mga SDA kay wa may kalabtanan ang pagtuo sa mga SDA mahitungod ining bersikulo, ha. Pero ang mga pangulo sa simbahan gipatuo nila nga ingunana ang ilang membro gipatuo ba nga mauna. Unya niya akong basahon, ha. Ug ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulihang mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo. Ako ning anam-anamon, ha, Brother Rolly. Angay mong mahibaluan, Brother Rolly, uban sa tanang mga naminaw nga ang Seventh-day Adventist wa na sila mubiya sa ilang pagtuo. Hinuon mipadayon nga madasigon og lig-on sa ilang pagtuo, wa mubiya. Nya nag-ingon ni tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu o sa mga tuluhuan sa yawa. Ang tinuod paggasulti, Brother Libby, kanang Rolly, wala gyud man mahitabo nga among gitagad ang mga malimbungon og espiritu ug mga pagtuluohan sa mga yawa. Wa mi magtagad ana. Hinuon among gipasabot dirhi, gipatin-aw kung unsay mga binuhatan o pagtulunan sa yawa, pero wa gyud mi ni ana nagtagad o nagsunod ni anang mga pagtulunan nga iya sa yawa. Ang iya sa Dios mo'y among gisunod, Brother Role, o basta nang naminaron. Nagingon din, pinaagi sa mga pagminaot sa mga taong mga bakakon. Kinsang mga kaisipan nga paso nga daw pinaagig binagang putaw. Kinsa man ni sila, nga nagminaot, nga paso nga binagang putaw.
Unya nagingon din nga daw pinaagig nagingon din nga pinaagis pag minaot sa mga taong bakakon. Ha? Nahibaw ka, Brother Ruli? O Biblia mo'y pag-usapan kinsa ning mga bakakon? No nang Juan 2:4, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Busa kanang nag-Bible study nimo ug naa man gyud nag-Bible study nimo o unsa nang pundok ka nga imong gisusi, susiha na ug nagsunod ba na, nagtuman ba na sa kasuguan. Kay kung wa gani maunay bakakon, kay ang gisultis Biblia bakakon ug walay kamatuoran ang wa magsunod sa kasuguan. Busa sayon ra ang pag-ila sa pundok nga tinuod o dili tinuod, pinasikad sa kasuguan kung ila bang gibantayan o wala. Ipadayo na to ni pagbasa. Nga na nagdili sa pagpangasawa, ang tinuod, Brother Ruli, wa gyud ang isdiin ini magdili sa pagpangasawa. Ngani ako gani nga nangasawa, naulahi naman ko. Pero wa sad noong ko magmahay nga naulahi ko pagpangasawa. Pero ulahi na kong nangasawa. Pero wa man mi magdili ani sa pagpangasawa. Unya kinsa man kununing na nagdili sa pagpangasawa pero halos ang tanang babae ila. Unya kinsa maning na nagdili sa pagpangasawa nga sa hilom na ay mga anak nga gipangtago. Kay ba o mo na nagdili sa pagpangasawa ug nagapilit kana ganing pilit nagpugos nagapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon. Okay, sa niat sa tadini. Nagtuo ba mo nga among gipilit ang mga tao gidid-an sa mga kanunon? Wala. Kay kanunon gani ang atong hisgutan, wa na idili sa Ginoo, gitugot na kay kanunon man na. Kay og idili na ang kanunon, unsa pa may kaunon nimo nga gidili man di ay ng kanunon. Busa ang Seventh-day Adventist wa magdili ni anang mga kanunon. Tandaan ninyo na, wa magdili ni anang mga kanunon. Nganuman, unsa pa may kaunon unya sa tao kung idili ng mga kanunon. Busa kinibang mga panghuna-huna, mga panghanduraw lang kunuhay aron nga ikalabay o ikabato, di mangyud pug mangbato mo, manglabay mo, di gipud mo Ginoong yud kaigo, bisag gamay lang. Nganuman, kay ang pulong sa Dios maghatag manag kamatuoran. Nagdili sa pagpangasawa, magapilit sa mga taos, pagdumili sa mga kanunon, nga gibuhat sa Dios. Timan nga ang kanunon gani, ang Dios maoy nagbuhat. Unya nganong ipilit man na nimo og dili, ay kadungog ba mo nga moingon ang mga Seventh-day Adventist, ayaw mo pa nga og karne ha? Ayaw gid mo pagka og sinugbang isda kay tumtumon mo? Ining adlaw ayaw na gid mo kaon ana. Ay wa mo kadungog niya na. Kanang mga kanunon nga gibuhat sa Dios ipakaon na, wa na idili. Kinsa man ni Asya nga nagdili sa mga kanunon, nagdili sa pagpangasawa, mauni sila ang unsaman wa magsunod sa kamaturan, nagatagad sa mga malimbungon nga espiritu o sa mga pagtuluuhan sa yawa. Padayon na tog basa. Aron nga ang uban sa pagpasalamat pagadawato nila nga nagatuo og kahibalo sa kamaturan, kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios ug walay ipasalikway kung ginadawat kini uban sa pagpasalamat, kay kini ginabalaan naman pinaagi sa pulong sa Dios ug sa pagampo. Yes, insakto na. Maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios. Pero ayaw huna-huna, Brother Ruli, samas paghuna-huna sa uban tungod kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios, makaon og ipakaon. Akong balikan ha? Yes, tinuod na maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios. Pero ayaw huna-huna tungod kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios, ipakaon og makaon. Ako anyo punto? Niya example. Sa Henesis Kapitulo 1, versikulo 31, nag-ingon,
og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat. Tandana, og tan-awa kini maayo kaayo, dihay kahaponon, dihay kabuntagon, adlaw nga ikaunom. Nakita sa Ginoo ang tanang butang nga iyang gibuhat. Ning ingon bita ko, yes, maayo ang tanang butang nga iyang gibuhat. Pero ayaw huna-hunaa, tungod kay maayo ang tanang butang gibuhat sa Dios, ang tanang butang ipakaon o makaon. Nganuman, akong balikan ang Henesis 1:31. Og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat, tan-awa kini maayo kaayo, dihay kahaponon ug dihay kabuntagon, adlaw nga ikaunom. Ang kahaponon ug ang kabuntagon ug ang adlaw nga ikaunom, apil ni sa mga butang nga gibuhat sa Dios. Kay gisulti man maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios, imong sabton kay maayong tanang butang gibuhat sa Dios ay makaon, problema na nimo Brother Rule. Nganuman, ang kahaponon ug ang kabuntagon, adlaw nga ikaunom, apil na sa butang gibuhat sa Dios. Nanusao man nimo pagkaon ng kahaponon, kabuntagon o adlaw ikaunom. Ha? Unya, kung imong basahon ang Henesis Kapitulo 1, versikulo 1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Kung imong huna-hunaon, tungod kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios, makaon aw disgrasya gyud na. Kay sa Henesis 1:1, unang kapitulo, unang bersikulo sa Biblia, ang langit ug yuta gibuhat sa Dios, dili mahimo nga mukaon kag langit, mukaon pug kag yuta. Nakuha nimo Brother Role? Well, ato ning tagaan og kahigayunan ni sa pagpalapad kining mga puntuha. Ang tinuod Brother Role, naghisgot man gyud ning pagkaon, balikon ko niata sa kasuguan nga gitawag og dietary law. Balaod sa pagkaon. Busa iset aside, ipadapli ninyo kanang balaod o kasuguan sa moral law kay aron di mo malibog. Ang atong hisguta ron specifically ang dietary law, balaod sa pagkaon. Ang unang tao nga gibuhat sa Dios si Adan ug si Iba. Nag-ingon ang Henesis 2:7, o giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihuypan niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi, og ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Remember nga ang tao gitawag og kalag kanang dunay kinabuhi. Sa diha nga ang tao dunay kinabuhi, Henesis 2:15 ngadto 17 nagingon, o gikuha ni Jehova nga Dios ang tao og iyang gibutang sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon ug bantayan. Og si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon kamo sa tanan nga bunga sa kahoy sa tanaman, apan sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa mayog sa dawtan, dili kamo magkaon niya na, kaysa adlaw nga mukaon kamo niya na, mamatay kamo gayod. In short, Brother Ruli, uban sa tanang naminaw, ang unang pagkaon nga gihatag sa Dios ngadto sa tao, bunga sa kahoy, didto ni magsukad sa tanaman sa Eden. Pero kay ning kaon man si Adan ug si Iba sa wa itugot sa Dios nga kaunon, hinungdan nga sila nakasala. So, the first thing and the first step nga ang tao nakasala, pinaagi sa pagsupak sa dietary law. No, nakuha niyo? Pinaagi sa pagsupak sa balaod sa pagkaon. Nagligid ang mga panahon, nagkadautan ang tao, sumala sa Henesis Kapitulo 6, versikulo 5, ngadto sa 8, ang Diyos nakita niya ang hunahunag pangmalandong sa kasing-kasing sa tao, dautan lang. Busa iyang gihuna-huna nga ang kalibutan iyang palunupan pinaagi sa tubig. O gipawalihan kang Noe. Apan napakyas ang pagwali kay way mituo, pag-abot sa lunop na nga laglag ang mga tao, dinhi magsugod na usab ang tao nagakauna og unod. Og timan sa dayong lunop, the first mention gyud nga duna di ay mga mahugaw, nga gihisgutan dinhi nga kay ugwa ning bahina, wa man ning lutaw dinis bala ang kasulatan.
The first mention nga dunay mahugaw ug mahinlo sa diha nga miabot na ang lunob kay dili man manulod ang mga tao didto sa arka, ang gipasulod pod sa Ginoo ang mga mananap aron pod nga maka kuan ba og mga inunta lahi o kon paliwat. Nag-ingon dinhi sa Genesis City versikulo 1 kanana ang City 1 og 2 nagingon, og siyuwa ingon kang Noe, sumulod ka og ang tibuok mong panimalay sa arka kay ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan niining kaliwatana. Sa tanan nga mananap nga mahinlo kumuha ka og tinagpito og ang laki og ang bay og ang mga mananap nga mahugaw tinagura laki og bay. So dinhi na ning lutaw nga naa di ay mga mahugaw ug mahinlo. Busa sa bay ug laki nga mga mahinlo tinagpito ang kuhaon ning Noe o pasulod sa arka ug sa mga mahugaw bay ug laki tinagurha. O karon tandaan nato niha, miabot ang lunob sa kalibutan, nangalaglag ang mga tao apan nagsugod sab gihapon pagdaghan ang tao kay gisulti ng daan sa Dios nga go to the world and multiply. Sa tulo ka mga anak ning Noe o sa iyang tulo ka mga umagad, nindaghan ang tao sa kalibutan. Sa diha nga nidaghan na pod ang tao sa kalibutan, makita lagi nimo Genesis 6:5 nga ang pagpamalandong sa hunahuna og katuyoas kasing-kasing sa tao lunlon mga kadautan. Tungod niini dinhi na sad pod magsugod nga dunay makita nimo nga gitawag og katawhan sa Dios ug dili katawhan sa Dios. Karon pulos man nag-angkon katawhan sa Dios, pero mailara man gyud nimo ba og kinsa ang katawhan sa Dios? Dili maila pinaagis pagpangangkon, kun dili maila pinaagi sa gipasabot sa balaang kasulatan. Karon kun atong basahon dinhi sumala sa Deuteronomio kapitulo 14 versikulo 2 giingon dinhi matud pa, kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios, og siyo ba nagpili kanimo aron mahimong usa ka katawhan nga maangkon alang siyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga katawhan nga naa sa ibabaw sa naong sa yuta. Timan-i sa nagdaghan ang tao sa kalibutan ning lutaw nga duna siya gipili nga mga katawhan, usa ka katawhan nga maangkon og balaan nga gikuha niya gikan sa tanang kaliwatan sa katawhan. Karon kining mga katawhan, Brother Ruli, sa Dios, tandaan nato ni tandaan nato ni, unsa may gidili anis Ginoo o giunsa man gisugo anis Ginoo kay sa inyong paghunahuna, lagi ang katumanan na nga pagtulun-an siyawa man ini adili ngani pamatii. Sa 14:2 ang Dios nagpili siya og mga katawhan. Sa mga katawhan nga iyang gipili, ingon ini iyang gisulti sumala sa 3, dili ikaw magakaon sa bisan unsang mga butang nga dulumtanan. Tandaan nato nga sa mga katawhan sa Dios, Brother Rolly, dunay gidili pagpakaon o duna po'y gitugot pagpakaon. So kining mga puntuha, kining mga bahina, maoy among gitudlo ngadtos mga tao kay maumay gitudlo sa Dios dinis balaang kasulatan. Ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa dinhi sa Biblia gitudlo ang ipakaon ug dili ipakaon, pero kanang gisgutan pagtagad sa mga malimbungong espiritu ug tulhuan siyawa, wa ginanamo tagda. Nganuman kay ang among gitagad ang pagtuluuhan o pagtulunan nga iya sa Dios. Timani gisgutan dinhi. Karon niya may gisgutan ayaw pagkaon. Meaning gikan pastanaman sa idin hangtod sa atong kaadlawan dunay gitugot pagpakaon o dunay wa itugot pagpakaon. Busa magsusi ang tao sa Biblia kung unsay gitugot o unsa po'y wala ginatugot. Tanawa ang mga katawhan sa Dios, Brother Ruli, kung unsa may tumong og katuyuan sa Dios. Pamatian nimo ang Ezekiel kapitulo 44 bersikulo 23. Mahimo nga imong itiknot, Brother Ruli. Sa Genesis 44:23 akong basahon na, og tudloan nila ang akong katawhan. Tanawa
Ganina ang Dios nagpili siya og iyang mga katawhan ug iyang giingnan dili ka magkaon sa bisan unsang butang dulumtanan. So sa katawhan sa Dios naagyoy dili ipakaon ug gisulti dinhi tugtudloan nila ang akong katawhan. Unsa may itudlo sa katawhan sa Dios? Ipadayon na tog basa. Sa kalainan sa balaan ug sa nahugawan ug ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Tan-aw ha, tudluan ang katawhan sa Dios sa kalainan sa balaan ug sa nahugawan ipaila ang mahugaw ug ang malinis. Ingon niini ang sistema, Brother Ruli, sa mga katawhan sa Dios. Tudluan sa mahugaw ug sa mahinlo, tudluan sa ipakaon ug dili ipakaon nganuman. Sa Levitico 10:10 ug aron mailan ninyo ang kalainan sa balaan o sa dili balaan. So gustos Ginoo maedukar ang tao sun unsay ipakaon o dili ipakaon. Pero nahinumdum ka ba, Brother Ruli? Dito sa tanaman sa Eden ang yawa mitintal kang Eva. Og ayaw kalimot nga ang yawa nagsugo sa babae ni adtong kahoy nga ang bunga dili pakaon mo'y kaunon. Wa ka matingala, Brother Ruli. Ngano nga ang yawa wa magsugo nga kaunon nila tong gitugot sa Ginoo? Wa ka matingala ana. Unsa may gitintal siya wa, unsa may gisugo, kaunon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Dinhi si Adan ug si Iba nakasa kay gikaon nila ang wa itugot. Karon kung si Adan ug si Iba nakasa sila sa ilang pagkaon sa wa gitugot sa Dios kaunon, ug mukaon ka karon ni anang wa itugot sa Dios nga kaunon dili ka kakasa. Unfair na kang Adan ug Niba. Ayaw kalimot, Brother Ruli, nga ang Dios nagsugo gyud dinhi nga tudluan ang iyang katawhan sa ipakaon ug dili ipakaon. Og kini nga programa nagatudlo sa gitudlo sa Biblia, nagatudlo sa gitudlo sa Dios, ikahimaot ug ikahimaya man ninyo apan bisan paniana ang nia sa Biblia mo'y atong ginatudlo, mo'y ginapasabot. Kamuro dihang nagtudlo nga ipakaon na tanan kay hinlo na bilihok kuno mo diha be. I challenge you. Lihok mo diha. Kay aron nga inyo ging mapakita pero ayaw mo kalimot kinsay nagsugo nga kauno na tanan kay kadto man gidili is Ginoo tanaman sa Eden mo'y gisugo siya wa kauna ni nganom moro man toy gidili is Ginoo. Kauna ni tanawa. Nakaon ang tanan ang gitugot og wa itugot kang ginsa madenang doktrina nga kaunon ang tanan. Dili ba na doktrina o pagtulunan siya wa? Munang karong panahon daghan ang nagtagad sa mga malimbungon nga espiritu o pagtuluhan siya wa. Unsa ning pagtuluhan siya wa? Kaon na tanan, kay hinlo na, limpyo na. Ay bebe, kamo kuno dihang nagtudlo ng kaon na tanan, limpyo na tanan. Lihok mo din ipadala na diri sa atong programa. Kay aron ba pud ato nga matanaw og insakto ba mo? Di gani mo mulihok, magpakahilom ra gani mo, awa na. Tinaw, klaro, masabot. Nga wa gyud in town mo'y ikapamatuod og di mo kapabarog ni anang inyong doktrina. Maay lang mos mga membro ninyo. Kamong mga membro be. Panid-ira ninyo ng inyong mga pastor. Naaga ni ubang taong masagol sa inyo ka istorya na among mga membro. Kanabang mga taong nagdala, nagbasa pog Biblia. Pastang ninduta kay very friendly gyud. Wala kang masabi, Pero tanawa og kamo-kamo na lang labi na panaw sa pagsimba, bumba dito, tira diri, daot dito, daot diri ngano man. Wa may makapaggang. Pero naay lain nga nagbasag Biblia na naamo, pastang karniroha gyud. Og naamay naminaw ro sa ako. Aw di ko ni i-deny ning pagkaistorya Klaro man ngano man tuyoon ginilag do dipinsa ang ilang mga membro o dipinsahan nila ana karon kay ang kamatuoran mo lutaw man gyud bisag unsaon ang iyas Ginoo mudape gyud sa Ginoo pero ang iyas yawa dape gyud sa yawa munang kaon gistanan kay limpyo na kuno. So Brother Role, ang kamatuoran imong nadungog og nabati ugma sa gabi Brother Role, paninguhaon namo ni Brother Libby
nga masumpayan ning mga bahin na kay importante bay ani, ha? So ni apata din hilang sa gihisgutan sa inunta Ezekiel 44:23 og Levitico 10:10 nga tudluan ang katawhan sa Ginoo sa kalainan sa balaan ug sa dili balaan, sa kalainan sa mahugaw ug sa mahinlo. Karon mo ni ang gihisgutan dinhi. Ugma sa gabi padayunan tani og giunsa man diayni sa mga kadagkuan o sa mga katawhan kining balauras Ginoo, giunsa man ni nila. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatin-aw sa nag-anam nagkasabot og katin-aw sa inyong mga hunahuna. Mabuhay ka, Brother Ruli, uban sa tanan nga mga naminaw karon. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatin-aw niining mga bahina. Brother Libby? Okay, ato ning lilion mga higala ang screen ni si Sister Gloria Apatan, Sister Duya ni, watching from Libho, Purok, Kabatuan. So may gabi ni dia Sister Gloria. Kanya niya po si Erlinda Neri Istaura. Good evening to all. Salamat sa Ginoo na mibalik na ang signal. God bless us, Erlinda Neri Istaura. Okay, niya po si Dungbab Aritoya. Maayong gabi ninyo mga Dudong John o Dudong Libe. Maayong gabi diya, Dong. From Manga, Tuburan, Cebu. So good evening ni mo diya, Dungbab. Kanya niya po si Brother Idelayos. Tama, Brad, kung doon na kay Bible pagtuon. Kanya niya po si Sister Lynn of Keria. Maayong gabi, Kuya John o Brother Libby. Salamat taon sa Ginoo. Nisiga na jud taon diri sa Kinatarkan. Kay kagahapon pa taon walay siga. Karon lang jud nakapaminaw na jud utro sa pulong si Ginoo. Salamat brother sa pagbasa. God bless. So mayong gabi di ba Sterling oban sa makaubanan nimo diya sa Kinatarkan Island. Niya pod si Brother Nurlan Pagal ang iyang mensahe. Ang nagdili sa pagpangasawa ang relihiyon nga Romano Katoliko. Kay nga dili sila kay nga dili sa nagdili pagpangasawa sa mga pari o ang nagdili sa mga kanunon. Ang Romano Katoliko gihapon kay sa gitawag nila og patayng Dios. Gidili nila ang pagkaon og karne. Ni ana nga panahon og nagdili sa pagsugba sa mga kanunon kay lagi kung tumtumon pero bisag asa nato basahon gikan sa Henesis paingon sa pinadayag wala gyud tay mabasa nga ang mahugaw nga hayop nga gidili sa Dios pwede na nga ipakaon maong timbang-timbangan na ang imong teksto. Okay, salamat kayo Bro Nolondano sa imong nindot nga tubag. Okay niya po si Henry Mindaros. Klaro na gyud kaayo ng inyuhang pagtulunan Brother Rowley nga kanang inyong pagtulunan nga iya na sa yawa. Kaona maunay pagtudlo sa yawa. Okay. Ato ning basahon ning atong cellphone. Ato ning tanawon. Okay. Ato sang tanawon ang pikas nga screen mga higala. Ato nilang taon ang mga nahidugang nga nag-love sa ato nga program. Ato ni basahon ni si Jaja Aligado Nolia. Uy, day, may gabi day. Thank you sa pag-view, day, ha? Niapod si Brother Nurlan Pagal, Rosalind Mainit sa Germany, Abner Dualio, niapod si Mins Gabisay Sinadhan Hidokos. Salamat pag-view, day, na anak nini ng pupin. Sa kuani na ani sa Biasong. Ato gini intang suod nga barkada sukat pagid kani adtos panahos pagkabatanon hangtod na lang ron nga wa na mabatanon may gabi day. Niapod si Brother Roger Noval de los Santos. Oy dong, salamat dong ha. Long time no si dong. Kumusta mo diha tanan uban sa imong misis?
Yapon si Daniel G. Flores Arnijo. Niya si Emelda Osabel Boratso. Si Jan Hista Abalye. Yapon si Edwin Iscario. Roth Necesario de la Cruz. Okay, ato ning tanaw ng pikas. Niya po si El Silong sa Australia. Si Loy Del Tam. Niya ato pong nakita si Vicente Likigan. Niya po si Daryl Edar Tonyakaw. Niya sad si Saya Ang Babrituya Meliod Silasol. Okay, mauni ato mga nakita nga mga nag-like, mga higala. Okay, moadto ta sa pagpadayo no sa paghatag og tubag ang iyang pangutana bag-o pa siya daw nga nagsusi sa Biblia. Bag-o pang nagsusi daw sa Biblia o niya maton pa niya Unsa madain ang inyong pundok? Iya man na sa yawa. sa iyang pagsusi daw iyang nadiskubrihan siya unsa man ang inyong pundok iya man din na sa yawa niya na verse niyang gibasihan kanang naa sa unang Timoteo kapitulo 4 no diha nang bersikuluhan niya gibasa nga ning conclusion siya nga kaning pundok sa Seventh-day Adventist iya si yawa. Kaya unsa man ang yawa? Ang yawa mo ni tanas mo ni al kontra permis gisultis Ginoo. Tig al kontra gina siya. Niya ang buhaton sa yawa kuan ni siya lapas na sa sugo unsay sugo siya lapason niya. Mabito nang sa unang Juan 3 versikulo 8 kadtong nagpadayon sa pagpakasala paglapas sa sugo iya ni Satanas. Kay si Satanas nagpakasala or naglapas sa sugo, sukad pa sa sinugdan. Kisam ng sugo nga gilapas, sugo sa Dios mahigala. Ang maglapas sa sugo, iya ni Satanas. Nga naman, si Satanas pod malinapason sa sugo sa Ginoo. Pangutana, mahitungod sa dietary law, sugo ba nas Ginoo kanang mabasa nato sa Levitico 11? Sugo sa Dios ay Levitico 11:1 ang Dios gyud baoy misulti mga higala. Unya sa sitig 8 ang gisultis Ginoo ingon ang Dios nga ang baboy kay kini pikas ang kuko, buak ang tiil, apan dili magapangusap sa iyang kinaon. Mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod niini dili kamo magkaon og dili kamo maghikap sa lawas nga patay niini, mahugaw sila alang kaninyo. So gidili mga higalas Ginoo ang Dios mo nagdili ana no dili ang Seventh-day Adventist. Ang Seventh-day Adventist igo lang misunod sa gisultis Ginoo. Kaya nag-ingon pa ang Dios nga ang baboy kini pikas ang kuko di mo usab kinon limpyo kini para ninyo. Pangaon mo ani wa magsulti Ginoo yung Ginoo ayaw mo kaon ani. Kay hugaw kining mananapa. O niyag basahon nimong Isaiah 66 15 ngadto 17 gisaaran sa Dios ang mukaon sa unod sa baboy og mga dulumtanan. Sunugon sa adlaw sa katapusan mga higala. Delikado. Sunugon. Sulti nas Ginoo. Sulti nas Ginoo. So, nahibaw ang yawa ana nga sunugon ang mukaon. Hinungdan nga aron daghan masunog kay number 1 sunugonon si Satanas man kay sa pinadayag 20 versikulo 10 si Satanas nga maoy nagpasalaag sa mga tao itambog sa linaw sa kalayo human sa usa ka libo ka tuig. Sunugon si Satanas ug ang mga tao nga iyang nalimbungan mga higala. Pag-ingos ginaayag kaon, igyawa kaon. Sa mabas na hitabo kang Adan ug kang Iba, pag-ingon sa Ginoo nga makakaon mo sa mga bungas kawis tanaman,
Pero kanang kahoy sa pagilas bagdautan, ayaw mo kaon ana. Ay mo kaon ana. Kay mo kaon gani mo ana, mamatay mo. Pero unsay ingon siya wa. Ingon siya, kaon mo ni ana, dili kamo mamatay. Masama noon kamo sa Dios. Tiyaw mo na. O niya, kinsa may nagsultis tinuod. Sa dihang nalimbungan ang tao, ning kaon kayo mo yawa kaon mo na, di na makamatay. Masama noon mo sa Dios. Sa dihang nalimbungan si Iba mga higala og si Adan. Unsay nitabo nila? Miabot ang kamatayon wala. Miabot ang kamatayon na pamatud-an nga ang yawa bakakon sukad pa sa sinugdan mga higala. Bakakon sukad pa sa sinugdan. Karon sang panahon na ang gigamit man sa yawa sa una bitin pero karon dili. Mga tao na mga leader ng uban sa simbahan gamiton sa yawa pag-ingon si Ginoo ayaw mo kaon na ng baboy. Anasay mo sulti nga makaon na kay dili na makaimpirno. Pero unsa ingos Ginoo? Isaiah 66, 15 nga to 17 ang magakaon sa unod sa baboy. Matapas da kunin mo tanong contemporary contemporary English version ang mabasa da higala nga dunganon paglaglag sa Ginoo sa adlaw sa katapusan ang nagkaon sa unod sa baboy dulobtanan. Kuyawa ana, gisulti na sa Ginoo. Ang Dios mahigalag mo sulti, dili sa masyawa. Ang yawa bakakon man, ang Dios mo sulti, tinuod yun na. Pero ang yawa mo sulti, magsig pamakak. Paingos Ginoo ayag kaon na ang yawa, kaon mana. Magamit-gamit po ba ni bersikulo ng yawa? Kung sa gamiton, kanang unang Timoteo 4, ilan ang gamiton? Unya, itwist, dili kay pasabot og tarong. Kaingon diya, mobiya sa katapusan mga adlaw, ang Espiritu Santo nagasulti. Mo man ingon ani nga Bible Ako ra ko basaw Klaro ang ginaingon sa Espiritu Santo nga sa kaulahiang mga adlaw ang uban mobiya sa ilang pagtuo sa Dios. Biyaan ang pagtuo sa Dios. Mamatay sila sa mga pagtulunan sa bakakon og daotan nga mga espiritu. Unsa may pagtulunan nga Dios nga biyaan? Pag-ingos Ginoo ay kaagbaboy. Biyaan na nila. Ang gitudlos gyud ang gisultis Ginoo unsa may sagopon sa uban mga tao ilang pamation ang pagtulunan sa mga bakakon ug mga taong bakakon og daotan. Kinsa maning taong bakakon sa unang Juan 2:4 ang nagaingon na kaila sa Dios apan wa magbantay sugod sa Dios bakakon og wala kanila ang kamatuoran. Kuya mga higala mo nang magbantay ta. Unsa man ni is unang Timoteo 4 ang tinuod nga pagtulunan sa Dios biyaan sa tao. Unsay pagtulon sa Ginoo ang baboy di pakaon pero biyaan na nga naman kay naminaw sila sa mga bakakong magtutudlo mga higala. Unsa may ilang gitudlo? Okay. Ila din itwist ang tres na ingon dinhi. Pagtulunan sa yawa did-an ang tao sa pagpangasawa. Adventista wa man magdili kay ang pastor sa Adventista dili gyud maordinahan pagka-pastor kung dili wa siya asawa. Kisa maron pundo ka nga ang kanang mga gidid-an sa pagpangasawa ang leader simbahan. Kamulay huna-huna. O niya, sunod, ikaduhang pagtulunan sa yawa, did-an ang tao sa pagkaon sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios. Kanunon gibuhat sa Dios. Pangutana, ang baboy gibuhat na sa Ginoo kanunon? Wala oy. Gibuhat na sa Ginoo ang baboy dili ipakaon sumas Levitico 11:7-8. Pero ang idili sa pagtulunan sa yawa, did-an ang tao sa pagkaon sa kanunon nga gibuhat sa Dios. Nagdili ba may pagkaon sa baka? Wa may baingon mo kaon galig bakag manok, isda nga may kapay mahingbis, may impyerno wa. Gitudlo na mo na mo sa Biblia. Pwede ra ng kaunon. So wa may nagdili mga higala. Ang pagtulunan sa yawa, did-an. Naay uban magdili, naay adlaw nga idili kay amo lagi na labi na sa Paskos ko sakit ko Bernes dili nila. Kaya dili maayo mo kaog karne. Muna atong bantayan. So siguro murag ipadayon pa man ni ugma ang pagtubag ani. So niya na lang ta higala sa atong closing song o closing prayer. Mag-ampo kita mga higala, mahigugmaon dalang panag nga Dios nga naa